Sa Taguluan ni Samis Oriental, usa ka uyuan nga gigumipatay og bata arestado sa kapulisan samtang usa ka bagong panganak nga baby na palgan sa Pagarian City. Atong sayro ng detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, sada kapin usa ka tuig nga batang babae patay human madagmalan sa mismong uyuan niini samtang sa Pagadian City. Usa ka batang himugso na palgang naglutaw sa sapa sa usa ka barangay sa Pagadian City. Patay na dihang nakitaan sa mga residente sa kasagbutan ibabaw sa buntod sa Zone 7 New Santa Cruz, Kugal-Kugal, Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental, ang batang babae human gipatay sa uyuan niini. Gibilin kuno sa inahan ang bata sa iyang isuong babae, apan milakaw kuno kini ug nabilin ang biktima sa ka-live-in partner sa suspect. Suspect mong nakahigayon siya kay ang iyahang ka-live-in partner gisugo og palitsudan. So pag nagkuha ng suspect nga siya magbantay sa bata. Nga pagbalik sa iyahang live-in partner, nga gika nagpalit og sudan, wala na silang duha diha, apil ang bata. Misaka kuno ang suspect sa buntod dala ang bata, apan pagbalik nag-inusara na lang kini. Ipangita na mo, nawala ang bata, unya natin alam, kaya nga nung apil ang iyang uyuan nga may gibilinan. Ang nawala pod, sa abot mga 10 or 5 minutes, nigawas ang iyang uyuan, nibahada din na, nitugbong siya. Grabe na kay kasingot. Unya murag balisa siya ba, dili siya makahimutang. Mutong nakakuan, nakaduda mi sa iya. Tingala lang ko kay nang nagiyam na akong kumari gyud maring ang aman inan lugar atong nakasala kuno nga maring asa ba ka ang bata. Sa initial nga investigasyon nakaangkon ang bata og tulo ka liki sa ulo og mga samad-samad sa kamot. Gipa-autopsy sa pamilya ang bata aron masuta ang hinungdan sa pagkamatay niini. May dumiling mihatag o pahayag ang suspect. Ginaimbestigahan pa sa kapulisan ang krimen o kung nakagamit ba og illegal na droga ang suspect. Di po na mo makuha noong sa iyang motive, ganong nahimo niya. Kaya kani ko nung bata is kuha ko noon eh, sigon sa akong na siren na kuha sa mga palibot po na ako yung mga ipang tawagan dito. Nga, kaning bata ko noong mangila ko noon eh kung dili itong iyang kuha ginagbantay. Samtang sa Barangay Balangasan sa Pagadian City, napalgang patay ang bagulang nahimugsong bata nga naglutaw sa sapa sa maong barangay. Gidala na sa mga pulis sa punerarya ang lawas sa bata. Sara, ginatun-an pa karon sa kapulisan kung murder o parricide bang ipasaka batok sa suspect. O samtang ginasuta pod sa kapulisan ang mga CCTV footage aron mailhan kung kinsa katong naglabay sa bata ngadto sa sapa. Sara. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag.